Lucio, asa naman to tong kauban nga si Maria, oy? Ambot, asa to siya? Hapit na magani alas 10 siguro o niya siya, wala pa naabot. Grabe ni si Maria, Lucio. Oy, kita nagsugod na ya siya. Wala pa. Marunong kayo ba? Sagdi lang to bitoy, mahagpas lang to. Alag na tong amo, bahala siya. Sige, sige. To ara dayong duhaon nagsugod ng paghagbas. Sigurado jud ko ba kanang duha na suko na nasa kuha. Kay kaning inita, sigurado ko hapit na ni alas 10 ba. Unsa ka akong buhaton ha? Ay tama, kabalo na ko. Mao ni teknik para ingnon gipaningot ko og trabaho. Oy, Lucio! Piti! Saman mong duha, oy, waman may mga klaro, waman lagi ko niyo adtuwa sa pikas. Lucio, nari na siya sa pikas ng hagbas? Pikas gyapon siyang mata. Dito kugikan ganina, wala magani siya. Pirti gining bayhana, oh. Marunong man kaayo. Among duha ba? Sa sunod gani magsabot ta ninyo. Dito ta maguna, dili kay maguna-una mo di ari tanawa oh. Grabe na nakong paningot. Tabangan na lang ta mo din ha. Ay, mo Maria. Pirti kayo, Lucio. Dito daganan ani. Og yun. Ay, mga trabahante! Nanay niyong painit! Oy, sir! Painit na! Lucio, tanawar gud si Maria, oh. Siya pa'y naulahin na abot. Siya pa'y unag-una-una og kwag pamainit. Lagi biti, watay mahimo. Sip-sip kay bayhana. Ay, salamat kayo sir, kaya na namin painit. Partig yung inita sir, nga hasta pong gutuma ba? Okay ra na siya, una naman mo'y painit. Amo na gusto na ko, di paningot kag mayo. Lagi sir. Tawag ka to imo mga kauban. Oy, dali na mo! Mainita ta ninyo! Kamu na'y bahala niya ha! May problema na sir! Dali na, mainita. Lucio, tanawar gud si Maria, oh. Murag mahukdan ba? O gani no, mura magsiya ang kato. Grabe inita, oy. Kanang Lucio, Piti, nakoy maayong plano ba? Saan naman po Maria? Unsa may mas maayo og mubalik ko dito sa pikas ug panghagbas. Magsugat ta ninyo kay para dali ta nyo mahuman. Sige, mao makana imo plano. Mamili jud kag landong Maria ba? Unsay mamilig landong? Wala ka kita ato dito? Kaperte maging inita? Oh, sige, sige. Ikaw good. Wala ba? Uy, grabing inita, uy. Makaluya. Sa kaya tamang diskarte ani ha? Tama. Maisahan jud na ako ni sila ron. Nagtuon duhay. Pirtang inita. Karon ni pagplastar para dili jud mahalata nila ba para iniktan-aw nila mura jud ako. Asa to? Butang din hatong ulo. Okay. Goods kaayo. Grabing inita, oy. Malandong sa Lucio. Ha? Tara. Sige ka inita oy. Lucio, grabe ni Maria, oh. Oh, may pahuway. Piti ng inita. Sagdi na siya biti. Dugay po na kay siya naabot ganina. Ay!